Inanaon din na pagtilaw. Iyarang gidukdok. Natuon na dahil pagtilaw na magkuha og kuan. Lubi. Tilaw ay say saktong butong. Na tagak na. Muna. Dili man ko kamaon sa pagtilaw. Pasensya gyud kay di ko mamutungay. Mukaon ra gyud kog naay mahimo. Ilhom og kuan buhay tungod. Mao. Bago pa nang ikuprasan. Oh, pero na naman po lagi laya. Kanang laya dayo, kisam na na. Oh, iha ang gitilawan. Oh, yan ang gitilawan. Saka na po siya balik kay kuhaon to niya to yung gitilawan. Sakaan kay naamong kamagulangan mukaon daw siya butong. Mao po ni among kamugulangan laki. Ako po kamugulangang baye. Ay namaray ko sa ilang butong. Kay panagsara man ko moari dire. Tagak ni sa kabulig. Sakto na to. Naog na siya kay natagak na isa kabulig. Walay signal dire? Oh. Oh, wala pa nausik ang tubig ana. Oh. Kani. Para yang lubi. Basta magkinugihan, nagi pupuon. High blood na ba ako, Sam? High blood na ko. Na ko'y maintenance, oy. Suka na itong kuan, pandemic. Mitin-mitin na kay kong kaon kaning baboy. Kana mga mantikaon. Gusto na ko sinabaw. Mo ni kalubihan nilang mama ug sa akong manghod. Ilang kalubihan. Oh. Kalubihan, ay durian. Mainom kog tubig sa lubi. Inom ka dili. Paim na ko ba? Inom padaan di. Ligid dito ka. Mo lagi. Ay mainom dai kog tubig sa lubi. Magkuha pa kog utro. Be. Ay so dire pa ka mag inom. Oo. Nalimpyo ko na. Dugang pa kog kuha. Oops. Kita pa si masa ko da. Bubwak man. Oh. Inom na tayo, inom. Tamis kayo. Tamis kayo ang butong.
Mo ni among sulanan oh. Amo ni kuskuson ron. Bye. Thank you for watching.